ehersisyo, tamang pagkaon. I think MX3 capsule, low sodium, cholesterol and fat free. Para na po, MX3 is my best investment. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa sinina at ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, bago gumagabloom. Charm Factor, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina at ka-bloom sa kahumot. Charm Factor, bago gumagabloom. Charm Factor, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako mabaho. Mabaho! Nanimahog ang hit ang sanina. Summer Bomber. Enjoy tingin it nga walay ang hit. Pagbago na karong summer, gamit og downy nga naay all day nga kapitomot technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabango. Mabaho! Pahumuta ang kinabuhi ay nag-juicy. Idawni! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Ngano ba nga kung Biblia lang atong tunan o himuong basihan, ngano ba kung Biblia ragyod atong basihan sa atong pagtuo, dili nato i-apil ang tibuok istorya gyud sa atong kalibutan, buti pasabot dili nato i-apil ang ubang mga libro sama sa history books nga nagpadayag og mga kamatuoran mahitungod sa mga panghitabo sa kalibutan. Kung dili nato i-apil ang ubang libro sama sa mga history books kay Biblia ra gyud moy atong basihan, ngano ba nga kung Biblia ra moy atong basihan, posible nga malimbungan ta o mauwat ta sa pagpangita sa kamatuoran? Buino ngano na sayra niining atong segment karon sa tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon, kini ang inyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. Mao gihapon makig-uban kininyo sa maong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon sa atong mga amigong radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, ug
Sa gihapon, dili nato kalimtan ang atong pagyukbo, pagtahod sa atong amahan dinhi sa estasyon. Ang atong station manager kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyag yung dibuog yung staff dinhi sa maong istasyon, no? RMN di Polog, dili lang nato hinganlan, no? Puros mga amigang, mga radyoman nato dinhi, no? Sa RMN di Polog. O dili nato kalimtan usab, no, ang atong pagyukbo nga pagtahod, dili pagyukbo nga pagpakadiyos, ha, di haraba kita masipyat og sabot o nang atong buhatan og istorya ang simbahang Katoliko nga dili mao. Kay kung muyukbo gani ko, no, sabto na nga gihimong Dios. Dili bihat ng pagyukbo, pagpakadiyos. Timan-an yun na nato. Kaya kana lang pagsaludar nato sa atong flag sa Pilipinas. Di ba? Yukbo man na kanang mo hunong ta, no? O mag-flag ceremony na. Then mo atubang ta sa atong watawat kung flag. Okay, muhunong ta. Mag-flag ceremony na. Kaya nagyukbo ta. Pero ang atong pagyukbo, pagtahod lang. Dili pagyukbo nga gihimo ng Diyos ang atong flag. Mabitaw nga tungod sa pasayloon lang unta, no? Tungod sa dili mao nga pagsabot na ipundok dili lang nako hinganlan, no? Pwede man hinganlan kay tinuod man, pero di lang sa nako hinganlan, no? Na ipundok nga dili na lang gyud mo saludar sa flag, di na lang mo saludar sa flag kay ilang giisip nga mahimo man kuno nilang Diyos ang flag nato, no? Di ba na ay grupo nga dili na lang mo saludar sa flag nato kay mahadlok nga mahimo pong laing Diyos ang flag, di ba? Kay ang ilang pagsabot sa pulong pagyukbo kana lang yung yukbo nga para sa Diyos, no? Wala mo abot sa ilang unahuna ba nga naay pagyukbo nga pagtahod lang. O tingali, kahibalo sila na, pero ambot nga nung nawala na silang unahuna, ambot o kinsay nagpaluyo anak. Nga kung ato na magbasahon ang Biblia, dili biya tanang pagyukbo, sabton na yun nga pagpakadiyos. Nga mahimo ng Diyos o idol ng atong giludhan. Tagaan mo na akong example. Buhat 16, 29 hangtod sa 30. Si Pablo og Silas giyukbuan. Pero dili to pagyukbo nga gihimo na silang Dios. Kay kung gihimo na silang Dios atong pagyukboa, natural ilag yung katungdanan ni Pablo ug Silas nga padlungon tong miyukbo nilang duha. Samas gi buhat ni Apostol Pedro sa dihang ang iyang pangagpas, ang iyang pagsabot sa pagyukbo ni Cornelio niya daw gihimo na sang Dios o man to interpretation ni Pedro atong pagyukbo ni Cornelio, di ba nasa buhat list. Ang interpretation ni Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio niya pagpakadiyos. Sa ako pong nahibaw-an good background anang Book of Acts. Naamong ko'y mga tao diha nga naghuna-huna ba og sayop. Kung sa may sayop nilang una-huna nga tungod kay ang mga apostol kuno nagmilagro man, naghimog mga katingalahan. O, nagtuo sila nga siguro mga Diyos ning mga tawhana nga nanaog gikas langit. So tungod kay naghimog mga katingalahan ang mga apostol, ila na dahil gisabot nga, uy mga Diyos ni nanaog sa langit. Mo siguro na background sa huna-huna ni Pedro ba nga, oy kinis Cornelio, wala pa man yun ni kahibalo sa tibuok pagtulon ang Kristiyano kay ang iyang nahibawan katong pamangkaraan, katulang Judaism, o nga wala pa moabot dito ang tibuok kamatuoran kay ang tibuok kamatuoran moabot man na pinaagi sa Dios nga magpakatao si Kristo, ang fullness of the truth dala sa atong Ginoo. Wala panahon sa mga propeta sa daang kasabutan na ay truth tong daang kasabutan, pero dili nimo makita mahibaw-an ang tanan tibuok dito kay dili pa to mao
o unang ang padto sa atong tuluhuan, moabot ang kahimpitan, inikabot na ni Kristo. So, mao nang huna-huna ni Pedro nga, oy, si Cornelio, kinahanglan pa yung tudluan o gayo. So, naagid siya pang huna-huna nga di mao nga natakdan sa uban. Kining iyang pagyukbo nako, wala nun is Biblia, ato lang ning kuan ba, factor sa atong interpretation. Diba, bisan sa mathematics na may factor, ay ka mo derive sa pagpasabot sa conclusion, di ba? O, mao ni ang factor. Nga, posible yun nga, naghuna-una si Pedro nga sayop tong gibuhat ni Cornelio nga pagyukbo niya. Naghuna-una siya nga daw gihimo sang Dios. Mao nang gibadlong niya si Cornelio, iyang gipatindog. Pero sa kaso ni Pablo ug Silas, wala nilay badlunga tong, kung ako malimot, tinugyanan sa karsel nga miluhod o miyukbo nilang duha. Wala nila badlunga. Therefore, naagi pagyukbo nga dili pag-idolize o pagpakaryos, pagtahod lang. Di ba? Kanto day si, kung wa ko malimot, si Elijah, kung wa ko malimot sa Sitas, 2 Hari, nalimot, 1:13 siguro. 2 Hari 1:13. Napasaylo ako kung kanabang malimot ko, di matunog, kaya dili ko hilig magtanaw o kanang kudigo. Okay. Tapulan yung ko magtanaw og kudigo. Magdala ko Biblia diri, di kaya na ko pamasahon, ako lang din suog kutlo. Oh, kaya dili ko particular anang kana ba yung pakitaan juga bersikulo, pero dili mao imong interpretation. Ako palabihon ako nga masipyat kog kutlo og bersikulo, basta ang akong explanation mo target lang yun. No? Kaya saan man ang insakto ang bersikulo, pero ang atong explanation di mao. Deception. Di ba? So mo nang palabihon na kung masayop kung kutlo og bersikulo, basta ang akong explanation dili masipyat. Di ba? Bitaw to yung nagkomentaryo sa akong radio program. Ako manggidawat yun nga masipyat yung kutlo og bersikulo. Kinig yun ko, kanang anad og magtanaw og kudigo. Di ba? Nindot na to itong naay kudigo kaya di kitong sipyat ba? Oh? Pero mas lively man yun ang dito magtanaw og kudigo. Di ba? Munang ganahan yun ko mag-istorya din sa radyo nga di magtanaw og kudigo. Magdala ko Biblia pero igura po na ako tanaw-tanawon diyang pila ka kuan. Pero di ka na ako nabasahon di buok tanan. No? Oh. Na yung mga preacher nga, susta ka na, yun, bersikulo yun, pakita pa na. Naapay mga ganing, maselo ako ha, pero tinood ni. Naapay mga, unsa na ka ng PowerPoint. Kaya aron makita, gid ba? Makita. Pero inig kutlo, laging bersikulo, inig interpret kay mabahin-bahin, mahinoon taog mutuutan nila. Di ba? Nadaghaning relihiyon, agi anang, na PowerPoint pa, agi bersikulo. Unya, kalihi mag-interpretation. Yan na ang po'y mutuo. Di ba? Kanagong magwali god. Mutuo ba god mo nga, tanang itudlo nila kanag yung bersikulo des Biblia? Ayuharag yun niya gunahuna. Inigpakita og bersikulo, sumpayan din nag-interpretation. Unya, kung madala ka sa ilang interpretation, mo apil yung kanila. Di ba? Pagkadaghang namiyas katoliko agi ana nga estilo sa pagpangita sa kamatuoran. Mo bitong niingon ko ninyo, kung magsalig ra gyud ta og nasulat sa Biblia, dili nato ba i-apil ang kanabang tibuok kamatuoran sa mga panghitabo sa atong kalibutan kay Biblia ra gyud. Niingon ko sa pagsugod sa atong programa, posible yung malimbungan ta o madisib ta nga naman. Kay tanaw ra guning gibuhat sa atong mga igsuon ron pasaylo alang gyud ko ha. Inig kakitag bersikulo sa Biblia, ingon dayo Church of Christ, Iglesia ni Cristo, ingon ni Pablo, Roma 16:16. Mabasa, Iglesia ni Cristo. So, magtukod tag pundok ron, hinganlan atong Iglesia ni Cristo. Unya, kay ang ngalan, naamas Biblia, ngalan man gud ni Cristo, mo nang mutuog yun ng mga tao kay Iglesia ni Cristo god, naagos Biblia. Unya, nga, kaya pala ba mo unsay deception, anak? Paminaw ra gud ni, pananglitan o magtukod kog balay. Dayon,
dili ako ngalan mo akong ibutang. Oh, akong ibutang dito balay ni Trapulano o balay ni Juan de la Cruz, bisag dili biya na kay ako kung balay ako ko'y katukod, no? Pero ang ako lang yung ibutang Juan de la Cruz o Trapulano, balay ni Trapulano o balay ni Juan de la Cruz. Dili ba ang ako ngalan ba nga ako man ta ang balay, ako man ta ang gapahimo sa balay, dapat ana ta balay ni Silbert Dondoyano. Pero lahi akong gibutang, amo to kung sa itumong nako nga lahi akong gibutang, di siguro ko ganahan sa pangalan. Oh. Nakaron mo tuo ba mo nga tungod kay gibutangan nako diha sa og karatula, bot gibutangan nako diha sa description sa akong balay, sa atubangan gyud gibutangan nako balay ni Trapulano, balay ni Juan de la Cruz. Mutuo ba mo ana tungod kay ang gibutang nga sipra balay ni Juan de la Cruz, balay ni Trapulano? Now, kung nakahibalo mo nga ako gyud gatukod sa maong balay, ako gyud gapahimo, di gyud mo mutuo nga balay na ni Trapulano o balay ni Juan de la Cruz, balay gyud na ni Silbert Dondoyano. Bisan pag dili kanang ngalan na mo'y akong gibutang diya sa karatula o name tag. Di ba? Kaya paras mo kung nagbulawan, kanang bulawan na tinuod, bisan pag hugaw-hugawan ni mo na, imo nang ituslob sa lapok, parang tanawon mo rin nagdili bulawan. Pinaitom naman, oh? Pero kay tinuod na yun ang bulawan, tinuod yun ang bulawan, bisan pag naitom na tanawon ni mo, di na yung bulawan. Di ba? Pero kana galing fake, o dili tinuod nga bulawan. Bisan pag ayuhan ni mo nagpasinaw, aron murabag tanawog tinuod, dili yun na mahimong tinuod, peke yun na. Di ba? Pagkadaghan yun nga uwat anang tungod kay gikopya ng ngalan sa Biblia. Di ba? Pagkadaghan na uwat ana. Kay ang tinuod yun kung ato yung tanawon ba ang tibok history aning atong Christianity. Ang Iglesia gud ni Kristo. Tanawon nato ang tibok history. Natawag po siya Katoliko. Tungod sa iyang pagka-universal, disipulo yun ni San Juan gani sa history, kung isang mabasa ninyo na sa Wikipedia, no, history sa internet. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, gitawag pod ni Bishop Ignatius og Catholic tungod kay ang iyang kinaiya sa iglesia makilapon. Mo bitaw sa mga libro giingon nga si Bishop Obispo Ignacio kuno, Obispong Katoliko, ang unang ni gamit o nag-imbento anang termino nga Catholic sa iyang pag-describe, sa iyang pagtawag sa isimbahan ni Kristo. Kay ningon mo Kristo, panglakaw mo sa tibuok kalibutan. So gusto niya nga ma-universal iyang iglesia. Muna nga si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, niingon siya nga Katoliko ni muna sa iyang libro unang nakita ng pagtawag og Katoliko sa simbahan ni Kristo. Oh. Pero naapoy mga expert anang pag-analyze ba sa sitwasyon sa kasaysayan, ato man ang speculation lang, no? Kay subjective man na, no? Giunsa na to pag siguro nga si Ignacio gyud kuno may nagpuna ana nga wala magay siya mag-ingon sa pagsulat niya sa iyang basahon katong sulat niya sa mga faithful sa Smyrnians. Okay, sulat man to niya sa mga taga Smyrna. Kay kinigong mga obispo labi na ni adto ilang awaton ang mga apostol nga kung magsulat ang mga apostol, okay, dili sila mo rely lang sa binaba, kay ang binaba malimtan man, unang magsulat sila. Muna na sulat ni Pablo, sulat ni Mateo, sulat ni Lucas. Ambot si Lucas wag yun kay naraba po yung mga komentaryo nga gi-attribute lang kuno. So ingon na. So mo na nga kato si Obispo Ignacio nanulat po siya. Nanulat siya sa Smyrnians. Dito sa iyang sinulat sa mga taga Smyrnians nga mga Kristiyano, iyang gitawag og Katoliko ang iglesyang gitukod ni Kristo. Tungod sa iyang pagka-universality. Tungod po kay nag-ingon mong Kristo nga sa Mark 11:17 katong niingon siya nga, di ba ang akong balay pag nganlan ning balay sa pag-ampo ug alang sa tanang kanasuran, no? Marcos 11:17 nahibulong mo, wa mo mahibulong ana nga sa Marcos 11:17 nag-ingon si Kristo nga ang akong balay dili iyang ngalan iyang gibutang gani
Pag-ingon nga, ang akong balay pagatawgon kinig balay sa pag-ampo ug alang sa tanang kanasuran. Wala siya moingon nga, ang akong balay hinganlan sa akong ngalan. Di ba? Pwede unta na, kaya siya ko'y gatukod. Pero ang iyang gilitok dias Marcos 11:17, niingon siya nga, di ba, nasulat man na nga ang akong balay pagahinganlan ning balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran sa usa ka pulong sa in English, universal. Di ba? Universal. So kung ato nang hubad-hubaron, makailapon sa Binisaya, malukpanon o sa Tagalog na, no? Sa buong mundo. Dayon pwede po sa English, laing English ana, worldwide o international, magigamit man gyud ng Eliseo Soriano. Mo ka bantay na bisan si Eliseo Soriano ang banggiitan aning Biblia, iyang gibutangan og description nga international ang pangalan nga gikutlo niya sa Biblia, Iglesia sa Dios. Di ba? Church of God International. Ganong gibutangan man niya international kay nakahibalo siya nga sakto ang Katoliko nga ang kinaiya sa Iglesia sa Dios mo lukop mo tibuok kalibutan. Pero kung ayuhon yun na tuon ng international, kulang man na, no? Although, pwede lagi hapon na kay tibuok man nasod o international. Pero ang haong yung kaayo nga termino, kanang universal. Kay kung maingon kag universal, dili lang diri sa kalibutan. Ang katawhan sa Dios, dili raman ginas kalibutan, naamay katong church triumphant, katong tuwa sa langit. Di ba? Kanang nas katikisim nato sa Katoliko, ang iglesia nabahin sa gibahin nato generally sa tulo. The church militant, ang church militant kita napas kalibutan kay mo struggle pa man ta, di ba? Kay naa may mga tentasyon, posible pa man tang matintal. Mo nang gitawag ta og the church militant. Militante ang atong pagkasimbahan diri sa kalibutan kay mo struggle pa ta kay naiyawa nga sigig panintal nga mayra ba kay manintal. Then makasala din ta, di ba? Dayon ang church triumphant katong tuwa na sa langit. Nga awa na di na to sila masipyat dito kay nagantihan naman sila. Kita ba mo bersikulos Biblia nga ang mga espiritu sa mga matarong sa langit na nahimo pang demonyo nakasala pa? Wala na. Mo na gitawag to sila dito the church triumphant. Dayon ang kanang ikatulo kanang wa pa ka abot sa langit kay naapay mga mansa kanang naas purgatorio gitawag na to nag sutong nang nasa purgatorio, the suffering church na nalimot ko still minuana. Basta kay ang militant kita diri, no, sa kalibutan. Ang sa purgatorio katong limot ko termino, no, pag text mo sa cellphone ko na cable mo, basta kay naay description na then katong sa langit triumphant, di ba? So kung diskumpiyado mo anang purgatorio at ang ilang puna kung ato nang mahisgutan, no, sa atong tulumanon. So mao na, no, ang tinuod nga simbahan gud ni Kristo kung ato yung iapil ang history, dili lang kay nailani sa ngalan yun ni Kristo. Tungod po kay ang Biblia mismo, si Kristo mismo wala mag-ingon nga hinganli ni sa akong ngalan, kining akong balay. Di ba? Pero ang iglesia nga gitukod ni kapatid na Felix Manalo, iyag yung gibutang ng dagod sa simbahan nila, di balay alampuanan, di ba? Sa kanang mga simbahan nila butangan yung Iglesia ni Kristo. Di ba? Pero kung wari ka ni Kristo, kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, di ba? Ingon siya nga, di ba, nga akong balay pagahingan lanig balay sa pag-ampo o alang sa tibuok kalibutan o universal. Anong wala man siya mo ingon nga pagahingan lan sa akong ngalan? Kinsa may gaingon nga nganlan sa iyang ngalan? Apostol ra. Di ba? Kanang pag-ingon nga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, pulong ra man sa apostol. Sama ni Pablo. Di ba? Kana galing pagtawag og piniling katawhan o piniling nasod, kinsa may gaingon ana? Si Pedro. Ang gitugyanan si Yahweh, ang leader. Di ba? Pero wa gyud ingnis Pedro nga, oy Pedro, hinganli ning akong pundok og piniling nasod o piniling katawhan. Although sakto ra gihapon na kay piniling katawhan man gyud ang iglesia. Di ba? Piniling nasod. Pero pulong ra nag-apostol. Pero para nako God, ang palabihon na kong description kadtong gilitok gyud sa master. Nga si Jesus Christ. Unsa may gilitok sa master? Si Jesus Christ. Ang
mabasa na to sa Marcos 11:17 katong niingon siya nga di ba nasulat man na nga ang akong balay pagahingal na nig balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Actually double meaning na mahimong sabton nga building o katawhan. Kay ang termino gud nga simbahan o iglesia, pwede nimo itumbok na siya sa building, pwede po nimo itumbok sa katawhan. Kay ang church o simbahan katawhan man na. Unya kay naa man ay puloy-anan mo nang pwede po na gamito na nga termino sa paghingalan sa building. Di ba? Kay kanang Marcos 11:17 ang background ana ang templo na sa mga Hudiyo nga gihimo nilang murag merkado ba nasuko ang Ginoo. O din niingon din siya di ba ang akong balay paghingalan nig balay sa pagampo. So, anong naging mas Kristo ana? Kay simbahan ko na balay ko na sa Dios. So balay sa pagampo. Dayon niingon siya tawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Na kung moadto kas Greek o Latin, mo gawas gyud ng pulong kuan Katoliko. Gani katong kanang na gyud nga si Obispo Ignacio kunoy gaimbento ana, spekulasyon na sa pipila ka mga writer bisan pagalig pare, no? Kay naay pare pud nga gaingon ana nga si Obispo Ignacio mo gaimbento ana. Pero wala maingon si Obispo Ignacio ana. No? Posible man nga naay nakalitok nga lain, posible ganig na litok nag-apostol, pero wala lang masulat, kay dili man pud tanan nasulat. So may giingon ni Dres Biblia, nasulat bagod ang tanan. Juan 21:25, dili tanan nasulat. Naay gibinaba na lang unya kanang gibinaba gali nga pulong, posibleng dili gyud na mahibaw ana to karon. Kung wala gisulat lagi. O bitaw nga magsulat kit parang di malimtan niya kay na may wala masulat. So posible gyud nga nalitok og apostol pero wa lang masulat. Mao na nga si Ignacio ra gyud gipasanginlan nga mo'y nag-una ng pulonga. Bisag wa siya mag-ingon nga ako may gaimbento ana. No? Unya sa matud pa sa usa ka pari nga banggiitan aning pagpasabot sa Katoliko, ingon siya nga fulfillment pa na kanang gibuhat gali ni Ignacio nga gihinganlan niya universal ang balay sa Dios ko iglesyang gitukod ni Kristo. No? Fulfillment na sa Marcos 11:17 kuno nga tawgon og alang sa tanang kanasuran. Kay ang meaning anang alang sa tanang kanasuran kuan man universal o Catholic o mao na. So kanang pagtawag og Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo, kuha na siya, katumanan na siya sa gustos Ginoo nga mahitabo. Marcos 11:17 nga pagahingalan og alang sa tanang kanasuran. Pasensya, hindi na ko katiwas og explain ani ha, kay wa na day panahon at ang ining sunod Domingo pohon, no? Nga akong balikon kung magsalig ra gyud tas Biblia, posibleng mabutaan ta kay pangkutloon man ang bersikulo din ihingalan sa ilang pundok nga di na bagis Kristo mo'y gatukod. Kay ang tinuod nga iglesia bisan paghingalan imo naglaingalan kung si Kristo mo'y gatukod ana tukod gyud ang Kristo. O Roman Catholic Church. Di kakitaan as Biblia litra por litra, pero mo ni nahitabo sa history nga gitawag pud og Roman Catholic Church ang iglesia ni Kristo. Bisan pagnganlan naglaingalan kung si Kristo may gatukod ana, tukod gyud na ni Kristo. Pero naagali pundok nga dili si Kristo gatukod niya, nganlan jud iglesia ni Kristo, di pa kada kung piki ana. Di ba? Pasilo alang gyud ko. Unang daghang mauwat kung dili i-apil ang tibuok history sa kalibutan. Kay nga gamiton man ang mga bersikulos Biblia, o born again na mas Biblia rin tukod ring pundok bisag dili si Kristo may gatukod. Di ba? Mauwat gyud ta. No? So nya na niingon po sa Jeremias 5:26 nga gitagna man na niingon si Jeremias nga ang katawhan kuno sa Dios daghag daotan. Ug magpahambugay ta asa na tuman ang bersikulo ha, tuman sa Katoliko kay daghan man Katoliko daghan pong daotan, di ba? Di ba basahan ninyo Jeremias 5:26. Daghang daotan sa akong katawhan. Oh. Nya og mag-ato ng gamiton ng bersikulo magpahambugay ta kinsa may daghag daotan nato. Di ba Katoliko? Magkinambugay na puntaan ni ron. Oh. Inoon, kung magtuman kita sa mensahe sa Dios, mabalaan kita. Pero unsaong hitabo man yun ang daghan pong himong daotan. Jeremias 5:26. So, maglibog na siguro mo. At tangi sa sunod Domingo pohon, no? Ang sumpay ani. Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Tatak RMN. Basta mansa, di ka nahanglang mahalong panglabas. Surf, malimpyo, maayog na ay best ever humot. Ang surf ginamit ninyo karon with best ever humot. Surf, malimpyo, maayog na ay best ever humot. Ang surf ginamit ninyo todo limpyo na ay best ever humot. Bagong surf na naay active clean. Uban ang among best ever humot kontra sa niyaging formulations. Todo mo limpyo ug parehas na maayo sa mahalong panglaba base sa technical test kontra sa branded powder sa Ang polyester. surf ginamit ninyo todo limpyo among best ever humot. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakat ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac at tunay germ knockout action kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride.